So maayong adlaw mga higala. So niata karon diri sa kanang gitawag og prisuhan sa barangay tungod kay sa kamulong pagpadlak. So nasikop sa mga tanod si Dato Gabi no? Igsuon siya ni Dato Adlaw kung wala ko masayop siya ang manghod ni Dato Adlaw. So nasikop siya sa mga tanod. So naa siya karon diri na istakid sa kanang gitawag og prisuhan sa barangay. So atong maistorya karon si Dato Gabi. So sir, mayong adlaw nimo. Mayong gabi, mayong buntag. Okay. So sir, kanang unsa bay pamati nimo karon sir Dato Adlaw, unsa bay pamati nimo nga naa naman ka diri karon sa istakid diri sa barangay kay gidakop ka sa mga tanod? Ang akong kaistorya na nga ila kong gidakop apan nagtuman ra pud ko sa balaod sa akong magulang sa Dios Justice nga balaod amo. So unsa bay kuan sir, wala ba ka malisang, wala ba ka mahadlok sir taliwala nga naa ka karon gidakop ka sa mga tanod, gi-istakid ka dinhi ining mao nga barangay sir? Wala ko'y kalisang bisag gamay tungod kay dako na ng 72 hours makagawas na ko diri makagawa na ko. So unsa may kuan sir, kanang unsa bay kanang imong gibasihan nga kibali anang imong gitawag og pamahayag nga makagawas ka sir? Naabay balaod sir nga nag-ingon nga makagawas ka sir o dadto na bay balaod nga nag-ingon nga angay ka makagawas? Gawas anang balaod dunay gahom. Ang akong magulang nga si Dato Adlaw. Dunay siya gahom sa tubig, hangin, yuta, bato, kalayo. Mo ka na magpagawa ka mo diri. Dili malisang bisag gamay. So kung makagawas mo sir, unsa bay inyong plano sir? Wala na ba may plano nga magpadayon pagpadlak or unsa man inyong plano sa pagkakaron? Sa akong plano, parayon ang padlak. Labaw na sa akong magulang nga si Dato Adlaw. Parayon ang padlak. So lagi hunong. Why hunong? So unsa ra bagi kuan sir? Sa imong kagulingong panglantaw unsa ra bagi makapahunong ani day sir? Mo against sila sa among balaod sa Dios Justice. So unsa man kuan sir kanang sa imong kagalingon na huna sir, wala ba kay angay nga matambag aron mahunong na ning kagubot diri sa Pilipinas? Akong ikatambag nga ang mga tao gipadala na mo sila mga supina ilang atubangon dili kay maglikay-likay po sila mo na nga nangon ani na hinuon mo na moabot mi sa tibok Pilipinas. Ang sunod na mo nga kuan ang Cagayan de Oro. Mo ba? Sa pabukiran. Okay. Sa Cagayan de Oro. Ang next na mo nga plano. Okay, so